Mga COVID vaccination sites sa Dakbayan, Sugbo, temporaryong gipasiradaan karong adlaw tungod kay nahutdan og bakuna. Anay report. Adunay unom ka mga vaccination sites ang Dakbayan, Sugbo. Usa nini ang Mega Vaccination Center nga mao ang NUA Complex kaniadto. Apan wa magamit ang tanang mga vaccination center karong adlaw. Nahunong ta sa pagpamakuna karong mga adlaw ug sa mga mosunod pa nga mga adlaw kay wa patay notisya gikan sa Department of Health nga doon na sila ihatod nga mga bakuna para sugdan sa dato ang pagpabakuna sa atong mga katawhan diri sa Cebu City. Mato ni Konsehal Dave Tumulak ang sakop sa COVID Vaccine Board nga nahurot na ang mga bakunang AstraZeneca, Sinovac o Pfizer. Nanawagan siya sa Department of Health ug dugang supply sa bakuna. Gawa sa kadako sa populasyon sa Cebu City, madasigo na usab kaayo ang mga taong magpabakuna. Sumani Tumulak nga lahi ang sitwasyon sa Dakbayan tungod sa kataas sa turnout sa vaccination ug wala na magkinahanglan nga pugson pa ang mga taong magpabakuna. Usa kini sa inungdan nganong dali kaayong mahurot ang mga bakuna. Wala nga nag-awhag lang punta sa Department of Health nga dungagan nila ang mga bakuna nga ihatag diri sa atong Dakbayan kay daghan man kaayong gustong magpabakuna. Depende po sa brand sa vaccine and kita po sa city government willing kay ta nga mo open sa atong mga vaccination centers nga perting ubay-ubay po na. Nanawagan ng opisyal sa nasudong kagamahanan nga hatagan og daghang supply sa bakuna ang Cebu City aron daghan usab ang mabakunahan ug makabot dayon ang herd immunity. Itandi sa vaccination rollout sa NCR, layo ra kaayo ang supply sa Dakbayan. 80,000 pa lang sa 700,000 nga target ang nabakunahan sa syudad sa Sugbo. Samtang karong adlaw girakdang hatagan sa DOH og 5,000 ka doses sa Sinovac ang Dakbayan sa Sugbo. Kabahin kini sa kapin sa 20,000 ka doses nga miabot karong adlaw nga apod-apod usab sa mga local government units sa Metro Cebu. Limited atong supply, so we want to ensure that once the vaccines come in, they are consumed at the most efficient way. No? Target ka na sa una is they should be consumed from the time they received in 5 to 6 days time. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.